Ang tinig mo, tinig ninyo, tinig nating lahat. Tinig ng bayan. Dito lamang sa 105.7 Joy FM. Kasama si Caloy Rosario. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Mayong nabuntag ganyong tanan mga katinig. Welcome ning ato ang primetime edition sa programa nga Tinig ng Bayan. Kumustamos, ginamos, charmos, ginamos. Pastilan ning tawon na kinahanglan gyud ta magpadayon sa tuang mga pagpaningkamot bisan pa og apektado na kay kita niini nga pandemyang COVID-19. Pandamay gyud kayo mga katinig kay daghan na kayong gidaot si COVID-19 karon. Hala, na-confirm na mga katinig doon na nag-iya Delta variant sa COVID-19 diristak bayan sa Kinapawan. Bantugra nga perting taasa ang kaso sa COVID-19. Noon niyang problema natin ini. Kaya ito ang IATF Kinapawan likay-likay man. Ha? Unsabay na hitabo sa ito ang City Information Officer. Nga mudagan rin ba dahil ni Mayor? Ay pastilan unsa man ning sistemahan nga ginagawas karon ginapatuman sa atong City LGU. Nga kung nga diin na gusto nila mahitabo, synchronize mga katinig ang ipagawas nga mga data nindot man na kay para malikayan kining mga mali nga impormasyon. Pero ang problema kung ang inyohang in charge nga gibutang diha, maglikay-likay di man lang mutubag sa ato ang mga komunikasyon ngadto kanila, magunsa na lang. Ha? Paunsa ngano hikawan man natong katawhan sa mga impormasyon nga kinahanglan nilang masayran, nga kabalo man ang katawhan, pila ka milyon ang budget gigahin alang sa information drive. Dapat gani mga doktor ang maghatag og statement niini, di ba? Ato ang One Hospital Command diri sa Dakbayan, ang ato ang seso atong City Health, di na mo istorya kay musulti dito na lang kang Attorney Paolo Evangelista kay siya may gitahasan kay mo istorya niya imong tawagan si Attorney Paolo Evangelista imong text i-ignore raman ta. Unsa ba idautan nga among gihimo nga nagatabang kita sa ato ang gobyerno para mapahatod ang tamang impormasyon ngadto sa katawhan aron malikayan ang mga espekulasyon. Kasamtangan mga katinig, sigon sa impormasyon, pero dugay naman doon nila gina-expect nga doon na Delta variant. Gani ang ilang trato sa pag-handle sa cases diri sa Dakbayan sa COVID na nay Delta. Formalidad lang ang ginahulat nga statement nga nakasunod na gyud ang Delta, pero ang iyahang mga simptomas nga ginapakita naa na gyud. So gahapon mga katinig, sigon sa impormasyon na kaabot diri sa tua nga aduna nay unom ka mga dugang Delta variant o lima ka bagong dugang Delta variant kay una man tong naigo sa taga Alyosa, no. So sigon sa impormasyon nga tong nahipos mga katinig, sa lima ka mga bag-ong kaso sa Delta variant, duha niini ang gikan diri sa Dakbayan sa Kinapawan. Isa ang Tulunan, isa ang Blang o isa ang Pikit. Kini sa Blang, lugay na po nila gina-expect nga doon na lay Delta variant, no? Kaya tungod lagi, paspas ang pagkuyana pa sa COVID-19. Kinahanglan na to ang panahon o eksaktong impormasyon gikan sa to ang mga opisyal. Ayaw mo likay-likay, bisan pag nagbalik-balik na lang tag sigig panawagan dire, kinahanglan man gyud kay daghan man gyud dili mo tuo. Daghan maggahig ulo, no? Nga murag wala mo ana sila, unsar na, ordinaryo ra na, kaya man na, kaya lagi kung kusog ang imuhang immune system. Pero paunsa kato mga dunay comorbidity, kaluoy pod. Duna kay milyon. Bisan pag duna kay milyon, unya wa may enough nga supply sa tambal. Gani ang mga ospital nato, may na lang kay naay nagabot nga mga dugang oxygen supply nga nakapalit sa laing mga kumpanya, no. Sigo sa tong interview gahapon kay Dr. Eva Rabaya. Na lang. Anyway, unya tatod, no, ato ang hisgutan mga katinig kining ubang pa mga updates sa niini kay para mas maglikay gyud ta, no. Ang pinaka-importante niini mga katinig, mag-amping gyud kita kanunay. Kay tungod dako lang kadaot ang gihimo sa tua, daghan ang mga panginabuhian ang nawala, no? Luoy kayo mga nagatrabaho sa mga pribadong sektor, sa gobyerno, okay ra. Kay ngano, bisan pag di sila makatrabaho, makakaon man sila kay doon naman sila isweldo.
Pero kitang mga naa sa mga pribadong kumpanya o sa may ikahatag na sweldo sa imong kumpanya, nga ang sila apektado man usab, no? Dako pong naapektuhan ang mga kumpanya. Nga bisan pag gusto nila ihilak na lang gani. Kay dili mo sugot mo tanggal mo taog, dili mo tanggal og tawo, pero may mahimo kay tungod unsa may ilang ipakapasweldo. Ang dili pod maayo kay karon ang ato ang mga palaliton mga katinig ni saka pod ang presyo sa mga ilang mga produkto, especially ang mga basic prime commodities. Mao ni pinakadakong pahak diha kay intawon wa na ganit trabaho ni saka pang sweldo. I mean, ni saka pang palalit, presyo sa palaliton. O, karong adlaw, ang big trees, ang mga oil companies, wag patuman po ang oil price hike. Unsa una lang, asa tay butang ni ini, kundi ka kabalo mo diskarte, aw, gutom yun ang masinati sa pamilya. Unya, hindi man ta mo sugot magutman ta, di ba? Unsa ba'y ginahimong alakang karon sa atuang Cotabato Trade and Industry sa atuang Cotabato DTI, no? Atong makaubang karong buntaga mga katinig si DTI Cotabato Head Inan Cabiles. Sir, good morning. Si Loy Rosario sa Tinig ng Bayan sa Joy FM. Good morning. Mayong buntag sa mga namino karon sa Tinig ng Bayan. Mayong buntag, sir. Oo, nasayod kami nga kamo busy po sa inyong ginakandak nga monitoring, no, sa presyo sa mga basic prime commodities, especially sa mga grocery stores diri sa Dakbayan o sa probinsya. Kumusta ang atong gipatigayon ng monitoring karon, sir? Nagtuman ba ang ato ang mga business sector kalabot sa ginapatuman ng SRP? Yes, Sir Loy, no? Siguro na balita man po ni na atay maging suggestive retail price sa effective August 29, 2021. So, finally, after 2 years, kaya ang last na suggested retail price was September 2019 man, napagbigyan din ang pagsaka sa mga basic needs and some commodities. So, effective immediately, ang disseminate niya sa suggested retail price, kinahalan mo din na to inform ang mga concerned establishments ani. And then this week, nag-tugod na niya sa price and supply monitoring is bago nga sa suggested retail price. Mm. So, unsa yung mga nakita ninyo karon, sir, nga kuan? Nga naglihok na ang presyo, katubag yapo mga dilata yapo, no? At mga sardinas, mo na siya, mga asukal? No, ang kalahi is bagong suggested retail price dito sa 2019 level. Oo. Mas stagnant ang produkto o brand na ordered sa bagong SRP. Dati, naani sa mga 90 product o brand. Pero naata sa 193. Ang isang example ani, itong mga bagong packaging sa sardinas, itong mga easy open pan, covered na sa suggested retail price. So, sa part of, for example, sa kape, covered na ang 3-in-1. Dati dili. So, naay mga adjustments na ginahimok karon kasi ang itong mga products na dili dati covered sa SRP, is appeal naman siya. So, kabalumin nga nag-adjust po ang ating mga disestablishments mga pakaroon na sinang based sa result sa Loy, initial ba, ay bago man lang good siya ang SRP, manotice na mo na ay ang daghan na pagkaas sa meat product. Ibig sabihin, ani, maon itong meatloaf. O, ang tawag mo din natin is process and canned pork, meatloaf, canned beef, meatloaf. Sana ang makata kategori ang daghan ang nagtaas na produkto kung ikumparanin mo sa dating SRP. Mauni sila katong mga paborito kayo sa mga kabataan na to, no? Sama na mga hotdog, ganyan na. Hindi ako lang hotdog, pero pwede na ispaning meatloaf. Mm-hmm. Kami yung ginagawa ganyan ng lunch meat, kanak siya, canned beef,
of this book. So we have more fact. Oh, labi na karon nga daghang kayong mga naka-lockdown nga mga balay, mao ni ang kasagarang ginapanghatag sa mga LGU, sardinas ug noodles. Yes, sir, Lord. Sa parte sa sardinas, ang pag-increase niya is naalang na sa mga 50 centavo. Ang uban dali na maintain pa rin sila sa 2019 level. So, di kayo ni worried at ng sardinas. And maayon yung hitabot sa sardinas sa day kay kanyang mga easy open can. Gani ka na ganyang gawin na lang yung anglit. Oo. Ma-open na siya. Covered na siya sa suggested retail price. Okay. Pero kung imong tanawon, sir, mga pila ka porsyento ang gisaka? Ano kay pinakadaghan ini katong mga sausage mga meat products. Mga pila ka porsyento ang gisaka niini? Sinintabura ba o naana sa pisos pod? Wala pa man ang complete ang percentage ini pero no. Pero sa isang society na pinakataas ani is 50 centavos per can. Okay. Increase pa is IP. Pero dito sa meat product, na ano yung meat product na nag-increase as high as 2.75. So, piso to 2.75, but ito sa prime commodity na process and meat. So, muna sila ang differential. And then, pag-abot po sa new product category, there is a data, for example, Sirloy, wala kayo siya nag-move. Naalang po siya sa kategory sa 50-50 powdered milk, tawag na ito. Okay, dagan po ang milk na kategory. Covered ko rin. Sir, kining inyohang gipagawas nga SRP, asan po dapita na kapaskil ni para makita po sa itong mga mamalitay o makumpara nila kung maobag yun ding ginatuman o mao ni atong ginapatuman o ginatuman ba kini sa tuang mga tindahan kay kung sa mga nakaluag-luag di naman na sila matanaw diha mupunit na lang na sila pero sa mga naningkamot in taon nga makatipid tanaon po nila ng SRP o dito sa ilahang display yes sir no required ang sub-display na i-post na siya dito sa within sa grocery niya and once na pangitaon sa customer, dapat na tumulo na siya sa consumer welfare desk sa placement sa kanila na siya. Ikaduha po siya, Lord, na pag-business siya sa mga social media pages ng Department of Trade and Industry from the national, regional to the provincial and municipal level. Available po siya sa way sa isinas sa GTI para makumpara no ang kani o makita ko ang bagong SRP o ang first observation ko din si Loy bukan na kayo ang products 193 brand and sizes ang pabalik sa suggested retail price ang alam mo is added protection to me sa consumers sa panahon ko rin na na-expand ang coverage ng suggested retail price for basic needs and consumers. Kung mag-grocery ka, dili kayo ng mga feel kung imo ang paliton isa duha tulo ra pero kung abot na kag pulo mabugat-bugat na gamay gina-require ba nga to ang mga grocery stores nga dapat ipaskil ning SRP sa usa ka lugar sa ilahang tindahan nga dali makita sa katawhan yes required na sa SLA required na siya nga ipaskil na siya within the premises ng establishment sa grocery store so amit din na siyang i-check. Sabi na karoon kayo na anunsyas pa almost 7 weeks sa implementation sa pag-implementation ng Dugani. Kasi hindi pagbigyan na siya itong aspect sa information dissemination. Sa ilangan, para hindi magkabigay, pero parang bisa sa 22nd week na ginagamit
So, nag-expect mo yung substantial compliance sa bagong masagot ng 2.5. Oo, sa tibok. Opo. Yes, sir. Yes, since increase mong dinisipin, hindi issue problema implement ng mga tindahan mo tayo increase. Oo. Sa tibok, probinsya, mga pila ka grocery stores ang under sa inyong monitoring, sir? Kay... pagkabalo na ako, sumala sa inyo ang gipamahayag sa mga nilabay na itong interview, dili sakop ni ini ang katong mga sira-sira store, no? Katong mga identified grocery stores. Mga pila talan, sir, ka mga grocery stores sa Tibuk Probinsya ang inyong ginakanon at ginamonitor? Yes, sir. Natama na siya. Salamat sa lang information. Para maklaro ko sa itong katawang. Ang COVID ng Tibuk Probinsya ay ito, is minimum of 60 to maximum of 20 years. Throughout all the AGUs. So, sa 60 salary, ang bawat AGU ang naayot. Copyright. Now, in case of declaration of local status, expand na muna siya to as many as 200. Hello, sir. Hello. Nag-chapi-chapi gamay. So, 50 ka mga identified grocery stores ang inyong ginabonitor? 60 sir, minimum of 60. Minimum of 60. So, may local na state. Okay. So this time, so, mga 60 lang karon. For example, sa Kitapawan, sir, no? Siguradong akin din ang upat na pinasalan po na itong grocery store. Number one, ang sudah sa listahan. Oo. Sir, ang isa sa problema nato kay naay mga price monitoring council sa mga LGU, ang wa man nagalihok unsabay papel ni ini sa inyong price monitoring? Under sa panahon na ito sa price act, ang high local price determination council handled by the city. And Vice Chair Anna and Secretary of Industry and Industry. Pina-activate na siya sa inyo kay policy making body report and coordination body ang local price determination council. In cases of emergency or ay particular pa da kung kinanglan kayo pero na shortage situation or na ay bigla nga pagtaas sa mga certain kind of produkto. So it is imperative sa AGU and sa DTI na itawag ang local price coordinating council. Oh, labi na karong panahon na, importante gud kayo, no? Kay nakita nato ang ubang mga negosyante nga walay kasing-kasing. Income lang ang ginatanaw, nagasamantala yun sa pagkakataon, especially sa mga gawa sa mga produktong ginamonitor ninyo, no? Sa mga isda, kanang siyang mga karne nga mapalit sa palengke, mo na siya ang kasagaran nga paspas mo change ang presyo. Mo na wala kita kabalo kung nagatuman ba sila sa SRP o wala, no? Yes, important sir, no, because for example sa rice na may nag-record na may sa ground, pinanan yung mga tao, pero may fraudulent, pwede din na mo sa covered. Natin may nakita ang movement sa isda, kasi yung namin mo, karne, no? Kani mong gusto mga products, physical, mga fast-to-jew. So, pinood na siya, ay concerned din part sa mga products. Mo laging labad kayo mo na dapat ang local price monitoring mulihok yun, no? Dili gud matulog lang sa pansita ng ilang mga tawhan. But anyway, sir, salamat gud kayo sa higayon nga gihatag nimo ni ang atong programa. Basin do na pakay dugang panawagan, mensahe sa tumang katawhan, especially sa mga nakamonitor sa pagbag-o sa presyo sa mga palaliton. Yes, sir, daghan salamat sa ang programa sa tinig ng bayan sa Joy FM na may pabalo na ito nga mga at ang mga consumers, ang advice na ito parang panahon na is maging wakisipit na sa pagpalit, no? Kaya nito alisip ang panahon, nagataas po ang presyo sa mga paralito, hindi man na ikadunan o panahon siguro po karon na medyo mag-adjust ka sa ato ang mga consumption and mag-compare pa o price sa ato siya palitin finally o palitin report ni Kapitin ng DTI kung ang experience tungod aning presyo para mapacheck na palitin. Salamat kay sir sa higayon. Gagihatag po din mo sa itong programa gamay buntag po otro. Thank you so much. Salamat po.
Apo, good morning. Mga katinig inyo nga nabati si Cotabato DTI Head Inan Kabile. So at least no, mainang kabalo kita from 90 plus to 100, almost 200 nga mga produkto ang ilahang gi-monitor karon. O gado na nay gipagawas nga SRP o suggested retail price nga kinahanglang tumanon no sa mga tindahan ang presyo ni ini. O kay kung dili pwede silang ireklamo mga katinig. Kini ang dapat natong bantayan. Ako magyoy nagapangunay og grocery no para sa budget sa panimalay. Ang unang tanawon nimo pila bang SRP unya tanawon nimo dito sa ilahang tag price. Dali raman makita nya pag-abot dito sa ilahang caser, tanawon po nimo kung maaba po itong nakabutang, no? Kay ang ubang mga tindahan, lahi ang nakabutang sa tag price, sa actual, no? Nga inigbayad na nimo dito sa ilahang caser. Oo, mo nang pagtanaw nimo sa resibo, makita man nimo ang presyo dito, o nayuban nga dili pareha, o diha, pwede ka mo complaint, no? Nganong ingana ang ilahang ginahimo, mo nang dapat po nabantayan ang uban kay ala sige, okay lang, bayad lang dito para sintaburo bitaw na, no? Dili kayo makaapekto, okay ra kung nakaluwag ka. Pero kung wais gyud ka, bisan pag gamayra na, matigom, dako na na, no? O daghan ay mong gipalit, mo nagingon lagi na to, kung mapalit ka o dilata sardinas, isa duha tulo ka sardinas ra, okay ra, dili kayo ni mo halalta. Pero pag nipulo na imong napalit, oh, dako ng epekto. Kung halimbawa nitubo sa 2 pesos, di ba? So, katumbas na po da, sa usa ka dilata nga libre na unta. Kung, inga na. So, karong panahon na, discarte yun ang kinahanglan. Kanang sardinas, okay na nang sudan, pamahaw paniod to ba? O, oh, sagulan lang nimo na o kanang sabawan nimo. O, oh, butangan nimo og tunuan nimo na og kaning ang sardinas imong tunuan no, then butangan nimo og kining luya, sibuyas dahon og kalamunggay, butangan nimo og kanang paas manok. Paas manok katong gilukot nga lemon grass ba kanang tanglad. Oh, gilukot nga tanglad, fights na kayo no, sulbad nang pamahaw paniudto ni ana. Lami na kayong kaon ni ana. Oh, pila lang imuhang nagasto? Wa kakabot og 30 siguro o 35. Oh, na kay pamahaw ko na kay lubistog karan, no? Na kay tanglad. Pero kung mupalit pa ka, maabot ang mga 40 siguro, no. Oh, depende sa diskarte, no. Ano ya pinakaimportante gid karon mga katinig, pero abi nimo sardinas ra, healthy na to nga imuhang sudan. Oh, na ituno. Oh, kabalo mo unsay makuha ninyo sa tuno. Daghang ang makuha sa tuno mga katinig. O ay lang palabi sa mga dunay taas nga kolesterol diha. Oo. Unya ang katong luya pa diay. O mo na sa kinahanglan na karong panahon na pakusgon gyud nato ang ato ang pangdepensa kay mao ra man ni ato ang pangsukol gyud. Gawas ka nagatuman ka na sa minimum health protocol ang palig-on sa imong immune system. Kay kabalo baka ubuhon ka lang o gasipunan ka lang karong panahon na. Pagdudahan na ka nga doon na kay COVID. Unya, normal man, sa unang panahon nga wala pa'y COVID. Oo, sipunan ka o magtrangkaso ka, mawala amang yun imuhang panlasa. No? Mawala ang imuhang panlasa. Kay normal man na siya nga gitrangkaso ka. Pero karon pag once na nawala ang imuhang panlasa, ayay ka. No, delikado. Kay sigurado pag nagpa-RT-PCR test ka o nagpa-antigen test ka, positibo ka sa COVID. Kay pareho man silang mga simptomas. So mo nang atog yung depensa natong pangkaugalingon mga katinig. O samtang gibuhat nimo ang mga pampalig-on, naga-physical activities ka na, no? Gapasingot na ka diha. Apili po lupag tumar sa Yaki Herbal Capsule kay dako gyud ang matabang ni ini nga mas muligon ka gani. Kung gahi kay imong ubo, sulayi, ha? Ako ginahimo ginako ni maskin sa miyembro sa kong pamilya. Duha ka Yaki capsule ang ginainom, ha? 3 times a day. So buot pa sa buot na unom, no? Pero mapansin nimo, nakainom ka karon taod-taod muhumok o gumugaan ang imuhang pamati. Oo, kana personal nga testimonya kay mao man gyud mi. Ako baunay gina unang daganan, no, nga dili lang actually food supplement na gihimo na po ng tambal namo para makatabang gyud og nasulayan gyud. Dili lang ako, daghan na nakasulay niya na mga katinig. Sa sulay po ninyo, makatabang ninyo ang Yaki Herbal Capsule.
Ninormal na og lami na ang pagkatulog ni Antoinette de la Cruz taga Talungo, Davao City. Human ni Tomar sa Yaki Herbal Capsule. Oh, tinuon na kuya kay nung duty baka nang street na pang diipirmi. Nya baka pauli na kog mga alas 5 dili na din ko matuyo nang buka. Toto nagpalit ko sa kanang Yaki Herbal Capsule din. Ako ang dito Marty times a day. Okay na, normal akong katulog maski magbilar-bilar ko. Yan ang Yaki Herbal Capsule. Mas epektibo dapat subukan nyo mapalit sa mga butika. Pagkaon nga kulang sa nutrients, walay exercise o dili maayong stilo sa pagkinabuhi, siguradong sakit ang padulngan o kamatayon. Ayaw hulata nga mahitabo kini. Masigarbohong ipaila-ila. Garlic Plus! Garlic Plus! With sodium ascorbate, kombinasyon sa garlic o vitamin C. Garlic nga natural antibiotic. O vitamin C nga immune system booster. Makatabang paglikay sa high blood, heart disease, diabetes o cancer. Garlic Plus with sodium ascorbate. Natural ug mas epektibo. Garlic Plus. Palatian impas. Mapalit sa mga butika. Anyong haseyo. Gusto mo bang mag-abroad sa bansang Korea para iwas ma-scam? Tunguhin ang tanggapang makakatulong sa'yo. Ang Flycor Korean Office. Flycor Korean Office. Mahalaga ang government-to-government processes at POEA hired. Dito, tutulungan ka ng Flycor Korean Office. Bawat taon, libo-libong Pinoy worker ang kailangan ng Korea. 100,000 pesos pataas ang buwanang sahod at maraming benepisyo pagkatapos ng kontrata gaya ng SSS, separation pay, return cost of insurance at departure guarantee insurance. Para maiahon ng pamilya sa kahirapan, lumapit sa Flycor Korean Office dahil nagpapahiram sila ng cash assistance matapos na ikaw ay pumirma ng kontrata. Maximum of 50,000 pesos with zero interest. O ano pa ang hinihintay mo? Tara na sa Flycor Korean Office na matatagpuan sa 3rd Floor Central Marketing Building, Quezon Boulevard, Kidapawan City. Maaari din silang makontakt sa cellphone number 0926-267-8178, 0970-071-8530 at hanapin si Ma'am Jim para matutunan ang mga legal na proseso. Lumapit sa Flycor Korean Office. Nagbibigay din ng libreng orientation. Mas ganado sa produktong sigurado MM Face Premium Muabag pag asenso. Ang inyong mga baboy, manok o bibe, baka o kabayo, kanunay, pakana o MM Face Premium. Aron paspas ang pagdako o maayong resulta, MM Face Premium maayong magpatubo. Kaibigan, mahina ba ang kita dahil sa konting ani ng pananim mo? Huwag nang problemahin dahil nandito ang klarong sagot dyan. Ang Caligro. Oo, Caligro o California Grower High Grade Foliar Fertilizer. Makakatulong para gumanda ang bunga ng inyong pananim tulad ng palay, saging, mangga, mga gulay, gaya ng talong, sitaw, kamatis at marami pang iba. Hindi lang yan kaibigan. At eto pa, non-toxic na. Environment friendly pa. O, di ba klaro? Caligro, Caligro Foliar Fertilizer. Siguradong dami ani. Mabibili sa inyong Suking Agricultural Supply. Approved by Happy Farmer. Para sa inyong mga katanungan at inquiries, i-text 0939-389-4886. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Mga katinig, alas 6:34 na ang atong oras. Padayon kita ni atong programa nga Tinig ng Bayan. Hala, balik eskwela na kagahapon, no? Ang atuang mga kabataan. Kumusta man ang inyohang pagbalik eskwela? Oo. Doon na naman mo'y nakatunan sa first day sa inyohang klase. Ang uban ni ana mga katinig kay Moraga formal opening ramang gahapon. Nagbayang magiliw na. Ang uban kay Gimingao, nagyod kaayo. Gimingao, nagyod kaayo sila nga
Doon na may tabo nga face-to-face sa classes. Pero unsaon man, murang nagkasamot nga ito ang sitwasyon karon. Nagkadaghan ang kaso. Pero ingon nila, mientras nagkadaghan ang kaso, nagkabaluman po ang mga tao kung paunsa ang pagprotekta sa ilang kaugalingon. So ang ginahimo sa gobyerno karon, ginabalanse ang sitwasyon, no? Ginabalanse, unsa ba'y mas bugat niini, ekonomiya o kinabuhi? O ang mayong panglawas sa itong mga katauhan. Munang kita po, dili ta dapat nga mukumpiyan sa gyud, no? Dapat gyud ato yung himuon ng tanan. Ang siste kay sa pagbalik eskwela, o online classes man gihapon, ang uban, ang ubang mga eskwelahan, kay actually dunay choices eh. No? Mura bag exam mga multiple choice, no? Ang dunay choices ang ato mga estudyante, ang uban modular, uban online, pero mas daghang gipili double, online og modular. Kay para kung dili masabtan kung naga-online, dili maka-connect kay hinay ang connection sa internet, doon na pa sila'y mabasa-basa nga doon ay modules, no? Pero kung uban kay problemado sa internet connection, dito rin sila sa module. Module. Sayron mga katinig, ang dugang report ni Tinig Teresa Lizelle Anyon Banga nga subala pa mga magtutudlo og mga ginikanan sa matanam og kinapawan gimingaw na daw, no, sa face to face sa classes. Tinig ng bayan. Mainga buntag ka, Lizelle. Mingaw ang pag-abre sa klase kagahapong adlaw sa Lanao Elementary School sa Kidapawan City. Matod sa Grade 6 Advisor nga si Rosenda Hordista o Grade 9 Advisor nga si Shalom Sabado, dako ang kausabang nahimo sa COVID-19 pandemic sa natad sa edukasyon kay kung unsa kabibo sa unang adlaw sa klase kaniadtong wala pay pandemya, karong aduna na has ka na pong mingawa. Matod ni Hordista, gimingaw kini sa morning greeting sa mga estudyante sa sulod sa classroom. Ang kasaba sa mga bata nga perming madungog ni ini ang mga matag istorya mahitungod sa summer. Mausab ang gikamingawan sa Grade 9 Advisor sa Kidapawan City National High School nga si Shalom Sabado. Saysay niya, gimingaw siya sa iya mga estudyante. Hilabi na kung muhatag na kini og instructions nga malipay kini og lantaw sa mga facial expressions sa iyang mga estudyante. Apan, ang magtutudlo nga si Lore Feta Beros sa Matalam National High School Estado Extension, gibutangan ni inig litrato sa iya mga estudyante ang ilang kadaling kuranan. Paagi matod pa niya kini aron maalibyuhan gamay ang iyang kamingaw, makakita og mga estudyante sa unang adlaw sa balik eskwela. Sa iyang gitudlo ang tunghaan, ni Sakasab og Jutay ang 116 ka mga estudyante nga naka-enroll karong tuiga. Gimingaw sab ang mga ginikanang sila Mary Grace Subing-Subing o Monica Bustillos nga makitang excited sa unang adlaw sa klase ang ilang mga anak. Sukad manggod nagpandemya, daw ordinaryo na lang nga adlaw ang first day of classes kanila. Bisan pa man og nagbalik eskwela na gahapong adlawa, padayon pagihapon ang mga tunghaan dinhi sa pagdawat sa mga estudyante nga wala pa naka-enroll hangtod ning semanaha. Para sa Tinig ng Bayan, ako si Tinig 13, Lizelle Anyon Banga. Tinig ng Bayan. Dagang salamat, Tinig 13, Lizelle Anyon Banga, sa naasoy nga update. Bingaw yun na tinuod, no? Pero dagang lagi mo sulting, kaayahay daw sa trabaho sa mga teacher karon. Kaayahay ba? Nga perting hasula man hinoon. Ang oras, bisan pag itulog na lang gani onda, di pagyapon katulog kay daghang pang dapat nga himuon. Hintaon po looy po ng mga teacher unya ang problema ni ini kay gawa sa bugbog sarado sila sa ilahang trabaho. Wala pa yung mga obligasyon po da sa pamilya unya dili po maka-sideline si chair. Di maka-sideline sa ilang mga estudyante. Kay kabalota sa sitwasyon sa mga teacher, wala to. Puno na sila mga loan. Loan bridge is falling down. Pinaka-realidad diha, no? Ay, intaw na lang. Hala, sige. Alas 6:39, mga kabataan, ayaw ninyo sayanga ang tsansa, no? Nga magsige na lag online gaming diha. O labi na nga
Kasi daghan na mamahimong rason karon mga estudyante kay doon na e-sports, no? O kini, i-appeal na sa mga International Olympic Games, ha? E-sports. Buot pa sa buot niya na mga katinig, electronic sports ang mahitabo. Nagdulag ML, PUBG, o mauna na say mukaon sa oras sa itong mga estudyante. Mukaon sa ilang panahon nga instead magtuon, pwede nilang himuong rason sa ilang mga ginikanan nga nagtuon sila online. Katurday ga dula-dula or diay ga pindot-pindot ng ilang nga mga cellphone diha. Oo. Nindot ra ba kayo ga mga gadgeting uban, no? Uyaw kayo, mga high-end kayo. Eh di man pwede dili high-end imuhang gamit, imuhang cellphone, imuhang gadget kay dili ka makasabay sa pagdulag online. Oo. Hintawon. Alas 6:40 ang atong oras, time management nang importante. Ako mao nay permi ginaingon sa mga estudyante, time management, no? Oras sa pagtuon, oras sa pagpahuway, oras sa pagdula. Kay luoy man pud nga dili mo sila tagaag panahon nga magdula. Og oras sa pagtabang sa ginikanan. Importante gid kayo kana. Og kini importante pud, oras sa pagkaon. Kay nagsige lang magdula diha kay wa ka naka-feel og gutom kay bawal man mopahuway. Mo nang ang kadaghan ng mga estudyante karon bitaw mga kabataan nato unsay tubag sa ginikanan kung sugoon gani og tawagon, ha? Maka-relate mga ginikanan niini. Wait lang ma. Wait lang pa. Mao ni kadaghan ng tubag sa tubang mga kabataan kay ngano dili nimo masabtan kung wa pug kabalo unsa nang ilang ginadulaan. O duna day dula, unsa ba to? ML o COD. Nga dili pwede ma-break, no? Mo nang ang ginahimo sa ubang mga bata, unsa man ma, sugoon ko nimo, trabaho na ko daan. O kay inigdula na ko, dili na ni mapunggan. Kinahanglan tuloy-tuloy daw kay biyaan sila, kasaban sila sa ilang teammate, no? Sa ilang katropa. O mo na dapat po usay masabtan sa ginikanan, no? Sabto na lang. Bisag galagot ka, wa man kay mahimo. Kay mga po ilang kalingawan. Looy man po kung dili mo tagaan sila kalingawan. Alas 6:42 na mga katinig ang atong oras. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Itong magbalik eskwela na, importante nga ato pong ihatag sa itong mga kabataan ang mga eksaktong nutrients. Kidiyaki vitamins para sa mga batang 12 years old and below makatabang kiningadto kanila. Kikalipay og dako ni Lina Jean Dumandan taga New Pontevedra Antipasco Tabato ang iyang pagpatumar sa Kidiyaki Vitamin sa iyang anak nga si Marjorie kay himsog na kini og iya pud ginahaplasan sa Yaki Liniment Oil ang mga pinaakan sa lamok. 4 months si ako na siya lipa inom og Yaki Vitamins niya nga haplas pud na niya Yaki pud niya oil na karon niya basta nang taon sa buskos na entaon. Iyan ang Kidiyaki Vitamins og Yaki Liniment Oil. Epektibo gyud na sila mga higala busa sulay lang ninyo. Mapalit sa mga butika. If you are in Kidapawan City, stay at LA Resort and Hotel, a quiet place for relaxation. Avail of the family and regular rooms with free breakfast, cable TV, Wi-Fi ready, and enjoy 2 hours of swimming for free. We have function halls for weddings, birthdays, conferences, reunions, product launching, and other occasions. We have a wide variety of foods and arrangements you desire. LA Resort and Hotel is located at 117 Barangay Paco, Kidapawan City, North Cotabato. For reservations, call 064-572-3738 or cell phone number 0930-401-7039. Like us on Facebook at LA Resort and Hotel. Remember the place, LA Resort and Hotel. Your home, away from home. Alang sa inyong mga panginahanglanon, sama sa School and Company Uniform, Basketball Jersey, Polo Shirt and T-Shirt Printing, Best Bulk Suit or Coat, Vest Jacket, Rescue and Security Uniform, Cutout Sticker, Embroidery, Corporate Items o kuman pa. Adto na dayon sa Odron Uniform Center, Kinabawan Branch. Specialized in customized full-bladed sublimation, digital printing and rubberized. Odron Uniform Center, Kinabawan na makitaan sa Joburg Berlin
Alliance Building, Quezon Boulevard, Poblacion, Kinabawan City. For bookings and inquiries, tumawag sa 0951-087-9440 o 0917-630-2874 or email at odronuniformcenter@gmail.com. Odron Uniform Center Main Office, Makitaan sa Doors 6 and 7 AS and HS Building, Kimpo Boulevard, Poblacion, Davao City, in front of Almendras Gym beside JNT Express. Odron Uniform Center Kinabawan, open from Monday to Friday and Sunday. Keys, Weight Plus, Animal Feed Supplement. Nganong ingon anak kapaspas ang pagsikat sa produkto ng King's VitaPlus Animal Feed Supplement? Lima karason ang among mahatag. Una, ang maayong epekto sa King's VitaPlus sa gialimahang hayop. Kay paspas kining makapadako, makapabugat, makapanindot sa panit o balahibo, makalikay sa dehydration, layo sa sakit, makapadaghan sa milk production sa mga anay, makapaligon sa kabukugan. Ikaduha, kini ang dunay pinakakompleto nga ingredients sa feed supplement kay kini puno sa vitamins and minerals, calcium, amino acid, enzyme, electrolytes, omega-3, D3 o probiotics. Ikatulo, praktikal nga gamiton tungod simple ang paggamit. I-mix lamang ang usa ka kutsara sa usa ka galon nga tubig o i-mix ang usa ka kutsara sa tulo ka kilo nga feeds ug ihatag kini matag adlaw. Ikaupat, ang tumong sa kumpanya sa King's VitaPlus nga makaproduce sa maayo ug bag-ong teknolohiya sa pagpanguma ug ang ikalima mao ang partnership sa pag-asenso and nation building. Pinaagi sa pag-empower sa mga farmers sa pagsalig sa pagpanguma isip source sa disyenteng panginabuhian. Maong panahon na nga ubanan nato sa pag-asenso sa pagpanguma gamit o King's VitaPlus, mapalit sa tanang Agrivet stores duol sa inyong lugar. Himsog kaayo ang Papa ni Lorena Kunanan nga si Felipe, taga Matutungan, Santa Cruz, Davao del Sur. Tungod kay nagamintain siya sa pagtumar sa Yaki Herbal Capsule o kadunay po nagapanghapla sa Yaki Liniment Oil. Panang maintain niya sa blood niya ba? Ang Yaki Oil o Yaki Capsule na plus niya taga gabi bago siya matulog. Okay na kakay ko ya. Bisa tiguwang na sa ilang gyapon. Yan ang Yaki Herbal Capsule o Yaki Liniment Oil. Mas epektibo. Dapat subukan nyo. Mapalit ka na sa mga butika. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Alas 6:46 na mga katinig ang atong oras. Padayon kita ni atong programa ng Tinig ng Bayan dito sa Davao City. Grabe ang ginapatuman karon no nga hugot ang pagbantay sa mga gipang lockdown ng mga lugar. Sigon sa impormasyon nga nakaabot sa tuwa mga katinig, ginabantayan karon sa City COVID-19 na task force ang mga panimalay na nga gipailawom sa lockdown ug uban pang mga opisina sa gobyerno ug mga private offices. Dugang mga balita atong siron pinaagi ni Tinig 16 Roan Abasolo. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. May nga buntag ka, Roan. Yes, mayong buntag ka, Lord. Nasa ito mga sakit dito minaw sa ato ang pag-anticipate sa magpagdaggan sa mga COVID-19 patients. Dili sa ato ang balay, sa ato ang dakbayan sa Davao, tungod kay awa na, ang mga balay tambalanan, sugwak na sa mga COVID-19 patients, gipangandaman sa atong lokal na gobyerno sa dakbayan sa Davao ang implementasyon sa home isolation sa mga COVID-19 patients. Matod pa sa Department of Health o sa Department of Interior and Local Government o DILG o DOH, pinagi sa usa ka memorandum order na home isolation para ni sa ato ang pagpangandam sa ato ang mga igsoon na nagsakit o COVID-19. Nagatagpod o request ang Davao Doctors Hospital na mag-implementa sa ilahang kaugalingon sa na home care programs. O kinisiya ang ginatugot sa ato ang gobyerno o matupan ni Mayor Inday Sara Duterte kagahapong adlaw sa pagiginabing ato kaniya. Ang mayor dugo na kanayon nga nanay guidelines para sa ato ang mga igsuon kung paon sa sila magpahigayon sa ilahang self-quarantine din na sulod sa ilahang pinayanan ng health group. Ang response cluster ang naghimo na karon ng mga guidelines o ang koordinasyon ni ini ngadto sa mga dagkadaiyang district health offices aron nga i-manage ang ilang home isolation sa yuning bulana ang gagaman ng lokal sa dakbayan sa Davao nagapaba sa hangyo sa Davao Doctors Hospital sa ilang home care program for COVID-19 patients sa pagtaas usab sa mga kaso ina sa nasgutan nga pribadong balay tabalanan kini Davao Doctors Hospital. Si Mayor Inday Sara Duterte nga sa tanglawag sa September 7 nagtubag sa ilang medical director na si Ronaldo
tangente na ilahang itugutan ang naisgutan na home quarantine, pero provided na dili kini siya makatakboy sa uban pud nato nga mga igsoon sunod sa panimalay kay nabiyas din na paniog primero nga ang pinakataas na contention o kining pagtakod-takod dili sa nakmayan sa Davao is naara sulod sa Pinoy Adan. Samtang sa bigas bahin sa tuwang mga balita gumikan sa limitadong supply sa COVID-19 detection kits alang sa reverse transcription polymerase chain reaction kon RT-PCR sa nakmayan sa Davao, nagpahigayon sa mandatory swabbing dito na lamang sa high priority risk group katong mga A1 o A2 ng mga individual. Matod pa ni COVID-19 Task Force Spokesperson Dr. Michelle Schlosser sa pagkikinabi nga ito kaniya na ang gobyerno nag-prioritize sa mga first generation contact o gini sila ang ilahang gikumpirma nga nagpositibo sa nga mga individual tungod kay nagpakita kining influenza like nga mga symptoms sama sa kalintura o trangkaso. Si Schlosser dugang na kanayon nga ang mga high risk nga mga individual ang unahon sa tuang gagamahan ng lokal sa Dakbayan sa Davao dinha sa Santa Ana Health Care Center o sa Crocodile Park. Kining isgutan usab nga balita tungod kay mas nagkadaghan ang mga tao nga natakbuyan ining COVID-19 ug mas gikinahanglan nga iswab una sila, una pamantini sila ipahimutang dito sa formal nga facility sa ato ang Davao, sa atong Department of Health o sa ato ang City Government of Davao diha sa Southern Philippines Medical Center. O sa katapusan sa ato ang mga balita, mukabat nga ito no, sa ato ang pag-abli sa klase luyo sa pandemya sa COVID-19 sa school year 2021-2022. Nagkagahapon nga lang nag-kick-off na ang ato ang opening of classes o mukabat sa 1.2 milyon ka mga estudyante ang na-enroll dinhi sa Davao Region subay sa talaan sa Department of Education Regional Office 11. Ang DepEd spokesperson Julito Aquilio nagkanayon sa pagkikinabi nga kanina mukabat sa 1,176,606 ka mga basic education students ang nagpa-enroll sa pampubliko privado ng mga tulungaan diri sa Tundak Bayan. Siya nagkanayon nga kini mga enrollees ang wala pa nakalampas sa 1,289,331 ka mga nagpa-enroll sa nakalabaing tuig. Nagsugod na ang ato ang klase kagahapong adlaw, nagsugod itong preliminaries gani isa punta nga nakapahigayon gitagaan tao kay gayon na na-meet ang mga parents through virtual no. Pinagi sa ato ang mga cellphone ug ipahimulot ang unsay mga obligasyon sa dinikanan nga sa ilang mga anak karong panahon na kay it takes two to tango. Dili kay sila mo-answer sa ilang answer sheet sa ilang mga anak kundi igiya, i-guide nila ang ilang mga kabataan kung paunsa makaadto sa o makakuan o makabaton sa maayong edukasyon ng ilang anak sa basa pagkuha sa module. Wala estudyante nga tugutan nga wadog iskulan, guardians or parents na gyud ang gitugutan unya asa ipamutang unsa nga mga scheme ang kinahanglan nato na pagasundon. So ingon ani ang nahimo nga kuan o diskusyon kagapong adlaw sa first day sa ato ang formal education diri sa Davao Region sa pag-abli sa ato ang school year 2021-2022 nga klase karong mga panahon na. Pabang Roy, mga kaigsoonan, kanang atong hatod ng mga katikalabagsak impormasyon, atong nahibos direct ng manukad sa City Hall of Davao. Kinisitinig 16, Roan Abasulo, alang sa ato ang Sibiyanan sa Joy FM. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Ikang salamat at tinig 16, Roan Labasolo. Samtang sa pika sa bahay, mga katinig, atong nga balikan ng kaso sa COVID-19 diri sa probinsya sa Cotabato, human na tala ang dugang nga bagong nga mga kaso sa Delta variant, no? Lima ang nadugang bagong kaso. Sigon na sa report, duha ni ini ang gikan na sa Kidapawan City, isang tulunan lang o pikit, no? So lima tanan ang mga bagong kaso. There is a real-time daily census nga gipagawas, mga katinig, sa City Epidemiology Surveillance Unit. Dunay naguna pagyapon kining barangay poblasyon ang dunay pinakataas nga kaso. Mo nang ato ang ginasulti ang mga figure para kabalo kita nga kanunay mag-amping ug asa dapita nga dunay mga daghang mga lugar, no? So barangay poblasyon, mga katinig, 111 ang kasamtangang aktibong kaso nga naa diha, pinakadaghan gyud, no? Gisundan kini sa barangay Sudapin nga dunay 37, barangay Singaw 26, 18 ang gikan sa Lanao, 16 ang gikan sa Manungol.
16 ang gikan sa Hinatilan, 14 ang sa Manungol, 11 ang sa Ilumabis, 10 ang sa Amas, siyam ang sa Barangay Balindog, unya tag-8 ang magsaysay o ang Barangay Pako, no? Unya unom usabang gikan sa Kalasuyan. Oo. Uban niya na ubos na mga kaso mga katinig. Samtang sa Tibuok probinsya ang sa Kinabawan City sigon sa real time nga daily census 311 ang atong kasamtangang aktibong kaso, pero sa datos mga katinig ha sa IPHO Integrated Provincial Health Office nasa 372 ang kasamtangang aktibong kaso. Oo, pero kini nagabago mas accurate or mas updated no ang katong daily census nga ginapagawa sa CESO kay real time ang gito but pasabot ni ana mga katinig katong unsa tong ilang natala mao gito, pero kining sa IPHO dunay mga delay ni ini. Oh, pero maura sa gihapon ha ang figure nga naabot sa nilabayng adlaw kay doon na may mga gamayng delay, siguro mga 3 o 4 ka adlaw ang delay niini, kay nagadepende man ni sa ginapagawas nga resulta sa RT-PCR test o ang pag-submit o ang mga report, no? So kung imong tanawon ang datos nga gipagawas usab sa IPHO sa Tibuok probinsya sa top 3 mga katinig nga tunay dunay 3 digit abot pasabot 3 ka lapas og isa ka gatos, no, ang aktibong kaso. So Kidapawan City naguna 372, gisundan kini sa Midsayap nga dunay 246 og ikatulo ang Amlang nga dunay 145. Sa ubang mga lugar mga katinig katong tag 2 digit lang ang pinakataas nga nagsunod niini ang munisipyo sa Makilala nga dunay 78, no, ang aktibong kaso sigon sa IPHO. Ang Banisilan dunay 76. Oo. Dayon gisundan kini sa lungsod sa Magpet nga dunay 53. O na pala, Matalam 57, then Magpet 53, dayon 51 ang Kabakan, 48 ang Pigkawayan, 44 ang Pikit nga dunay Delta variant dito. Ang President Rojas dunay 40 ka mga bagong kaso, unya dunay 39 ang Carmen, 31 ang Arakan. Oo, then 28 ang Antipas. 24 ang Tulunan nga dunay Delta variant. Nya dunay 22, no, ang Alameda, 21 ang Aliosan. Oo, ang Sarakan 31, no, ang ilahang kasamtangang aktibong kaso. So tagas na tanan, no, wala na yung single digit diri, double na, no, nagasaka busa ang pinggid kita kanunay mga katinig. Alas 6:57 na ang atong oras samtang sa Pikas Bahin, dawat kita dugang mga report mga katinig. Adunay vehicular accident kanay tabo dito sa may Bansalan, mabani katong buntis nga uban sa naangol, 5 months old nga inahan nga nalambigit sa vehicular accident, human nagsungag ang duha ka motorsiklo. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa ron ang dugang report ni Tinig Teresa Lizelle Anyon na Banga. Angol, ang duha ka individual human kini nalambigit sa vehicular accident gahapon alas 6:40 sa buntag sa National Highway, partikular sa Barangay Mabuhay, Bansalan, Davao del Sur. Base sa record sa PNP Bansalan Traffic Section, samtang ginalatas ni Marlon Mamanaw, 23 anyos, taga R. De Los Santos Street, Poblasyon 1, Bansalan, ang National Highway sakay sa iyang motorsiklo nga padulong sa Digo City. Sa dihang kalit na lamang kining niliko og nibangga sa usa pa ka motorsiklo nga gidrivean ni Flor Deliza Balasabas, 38 anyos, taga Mabuhay, Bansalan, nga ana sa Picas Lane. Tungod sa kusog ang impact sa bangga, samdan ang duha samtang dali kining gidala sa Balay Tambalanan sa Haduol sa nasangpit nga lugar. Parehong nabungkag ang mga motorsiklo nga gipang maneho ni Mamanaw og Balasabas.
samtang padayong nanawagan ng kapulisan sa bansalan ngadto sa mga motorista nga kanunayon ang pag-amping og igmat labi na sa mga gamaneho aron malikayan ang susama ni ining panghitabo. Para sa Tinig ng Bayan, ako si Tinig 13, Lizelle Anyon Banga. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Dagang salamat at Tinig 13, Lizelle Anyon Banga. Diha sa Carmen Cotabato, mga katinig, ubay-ubay po ng mga violator, no, ng mga na nag-iyag motor siklo ang na gipangadakop sa Carmen na PNP. Oo. Og actually doon tayo schedule karon, no, kay COP Police Major Kalinga. Di ba makontak ang iyang cellphone, no? Cannot be reached. Asa ka si Sir Kalinga ron. So, but anyway, ubay-ubay po nga mga motorsiklo ang ilahang napang gipang dakop kagahapon. Gipang modified kini nga mga motorsiklo. Unya ang dili maayo ni ini kaya ang katong nga mga ubang motorsiklo nga ilahang nasikop nalambigit sa mga drag racing, no? Oo, sige. So at least maayo na kay nagalihok ang atong mga otoridad sa pagpanakop dito sa mga abusado po nga mga driver kay para malikayan lang ang mga vehicle accident. Mga katinigwa na kita igong oras. Dagang kayong salamat sa iyong kanunang pagpaminaw na itong programang Tinig ng Bayan. Musunod ng alas 7 balita, maing buntag kaninyong tanan. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Kayo ba ay naghahanap ng affordable na kagamitan? Huwag nang mamroblema dahil nandito na ang tindahan na swak sa inyong mga budget. RJO Japan Surplus. Sila ay nagbibenta ng cabinets, sala sets, sofa, beds, toys, plates, casseroles, ceramics, gift items, at marami pang iba. RJO Japan Surplus. Matatagpuan sa MH Del Pilar Street, Kabakan, North Cotabato. Ano pang hinihintay nyo? Tayo na sa RJO Japan Surplus, your store that provides your needs. Mas maginhawa na ang pakiramdam ni Barangay Hernano, taga Cotabato City, dahil nakatulong ang kanyang pag-maintain ng Serpentina Plus Herbal Capsule sa kanyang blood sugar level. Naglaylo ang ano ko, yung diabetes ko. Sa sarili ko, okay na ba? Yan ang yung natirada ko doon sa Serpentina. Ikaw, diabetic ka ba o mataas lang ang blood sugar level? Mag-Serpentina Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Aduna ka ba'y gibuhing piso ng hybrid o manok mang sabong na nakasinati o sakit sama sa halak, pisik, sip o nububo, laway-laway, koriza, bacterial fly?